Mayong adlaw kanatong tanan mo igsuon, awhagon ko kamo sa pag-abli sa atong balang kasulatan sa daang tugon Amos kapitulo 8. Amos kapitulo 8 og ang atong topic karong hapuna nga igsuon mao ang espiritual nga kagutmanan. Nining Pasko, ang tanang mga tawo nas kalipay, naa sa kaguol kay tungod way kwarta, kalipay kay tungod daghan sila kwarta. Moabot gyud ang kagutmanan nga espiritual. Sa atong basahon nga igsuon ang Amos 8, usa ka bersikulo nagaingon sa 11. Ani karon ang mga adlaw moabot na, nagaingon ang Ginoong Jehova, nga diha sa yuta ipadala ko ang kagutmanan. Dili kagutmanan sa tinapay ni sa kauhaw sa tubig. Hinunoa kagutmanan sa pagpatalinhog sa mga pulong ni Jehova. Magampo ta maigsuon. Dalay ko na amumahan, hinaot pa nga sa among pagpaminaw karon sa imong pulong, hinaot nga dili mo abot kanamo ang hukom nimo nga kami dunay kagutmanan sa imong pulong espirituhanon tungod nining okasyon sa Pasko nga ang mga tawo mawad-an sa pagpaminaw sa imong pulong. Hinaot pa nga dili mo kami padad-an og kagutmanan, kundi Lord naalang gyapon ang among kagutom kauhaw sa imong pulong. Naot pang kining pulunga, kining misahia, makahatag kanamo og kadasig diha sa pagmahal namo sa imong buluhaton, labi na sa pagmahal sa imong pulong. Mao kining among pag-ampo diha lamang sa ngalan sa Ginoong Hesukristo. Amen. Di usa ka istorya maigsoon nga akong nadungog, unya akong gamiton sa akong version. Usa ka litaw nga misaka sa panimalay sa dalaga aron sa pangulitaw. Unya tungod kay siya naglisod man sa pagpangulitaw, di siya kaayo kasulti kay naman ang ginikanan, hingabtan og gabi. Gabiing dako na. Unya labaw pa niya na nihimbagyo, kusog kayong tubig ug nagbaha, so dili gyud siya kauli. Ang mahitabo adto siya matulog. Maghuwat na siya sa kabuntagon. Inan karon pag abot sa panihapon, giagta siya sa ginikanan ug sa dalaga aron mukaon. Wala siya moangkon nga siya gigutom. Nagpasumangil siya nga busog siya. So sikig pangaon ang pamilya, apan siya naglantaw lang, nagpaminaw sa tinagingting sa kutsara o kubyertos, nagdaguok ang iyang tiyan. Hangtod na human sa pagpanihapon, umiabot ang pangatog at dito siya matuog sa takag lugar sa kusina. Nang pag-abot sa tungas gabi, nagdaguok yun ang iyang tiyan kay gutom yun siya pagayo. So sa iyang gibuhat, nanungkab. Unya kay daghan mang nabilin nga sudan puros manok, no? Iya kining gikaon gyud tanan, taon niya kaon siya maayo gyud kay gugutom gug maayo. O kay di siya mukaon tingalig di siya kaabtan og kapuntagon. Ang problema karon sa iyang paghumag pagkaon, daghang kayong bukog. Makita man sa tagbalay nga gikaon ang mga manok tungod sa daghang bukog. So isang gibuhat, iya kining gipanghiktan. Onya gihimong pudyentas maigsuon. Onya ingon siya asa ba nako itago ni kining bukog sa manok. So kay tungod nahimong kwentas iyang gisulob sa iyang liog, iya gibutang ang mga bukog sa iyang likod. Bisan sa naglingi, di makita. Kay miingon siya kini siguradong di na ko mapaulawan kay tungod dili nila makakita sa bukog, dili ko mapasanginlan. Dako kayong istorya nga murag wa gimusibo. Pero ang akong paglantaw dito, maulaw siya nga gigutom, apan tinuod gigutom gyud siya. Apan wala gyud siya kaantos, hingkaw nanungkab gyud siya gikaon siya. Mas maayo nga hingkaon siya kay tungod kay tingalig dili sa kaabtan og kabuntagon, tirik na iyang mata sa kagutom. Kining pigsuon kining kagutom nahitabo ni sa panahon sa Israel, sa panahon ni Amos. Nga naman, kay tungod
gitamay sa Israelinhon ang mga propeta sa Dios nga nagsangyaw sa pulong sa Dios. Sa ilang pagwali, ila kining gitalikdan, ila kining gikatawan, wa nila panumbalinga. So ang but pasabot ni ini maigsoon ilang gitamay ang pulong sa Dios. Nang karon ang Dios wala gyud may mahimaya ni ini, so busa tungod ni ini gihukman sila sa Dios og nangalaglag sila sa kamot sa mga kaaway. Unya gipabihag pagyud sila sa laing nasod sa dugayng panahon, 70 ka tuig. So kini mga Israelinon dugay ang ilang pag-antos kalisod sa laing dapit, sa laing nasod. O nag-antos sila niini. Sa dugayng panahon nangita sila og pulong sa Dios. Gusto nilang mahibaw-an unsay katubagan sa Dios bahin sa ilang kalisdanan. Mangayo silang pasaylo. Nagpangita silang mga propeta. Apan wala sila makita, ilang gipanggukod ang mga propeta aron sila makadungog og mensahe sa Dios, apan wala sila nakita kay tungod kauban kini sa hukom sa Dios nga dunay kagutmanan sa tibuok Israelinhon bahin sa pulong sa Dios. Subusa ang akong pangutana igsuon, unsa ka maayo ka sa pagdawat sa pulong sa Dios? Doon na ba'y kasibot? Doon na ba'y dakong kagutom, kahinam? Ang espirituhanong kagutom igsuon sa pulong sa Dios timaan nga ikaw usa ka tinuod nga magtotoo. Aron malikayan ang espirituhanong mga kagutmanan, hangyiwa sa Dios nga hatagan kag tinguha sa iyang pulong sama sa gisulti ni Apostol Pedro sa iyang sulat sa 1 Pedro 2:2 nagiingon og sama sa mga bata nga bag-o pang nahimugso, tinguhaan ninyo ang espirituhanong gatas nga walay sambog aron nga pinaagi niini kamo managtubo ngadto sa kaluwasan. Kining way pagpasagad sa pulong sa Dios mo kini ang dili gyud makapagpatubo sa imong kaluwasan, dili gyud kumuhantong sa imong pagkakristohanon. So, kung mahitabo nga muwad ang kaggana sa pagpaminaw sa pulong, ayaw huwata nga dunay kagutmanan. Unsay angay buhaton? Dumuol ka sa Dios o mga muyo sa pagpakiluoy. Sa unsang pamaagi? Sa tulo ka mga hangyo. Tulo ka hangyo maigsuon ang ato karong tan-awon bahin sa kagutmanan sa espirituhanong kinabuhi. Primero, hangyo nga ikaw hatagan sa Dios og dalunggan nga makadungog. Dalunggan nga makadungog. Kung atong saysayon ang mga sambingay sa atong Ginoo bahin sa magpupugas, ang iyag yung singgit niya na sa tanang taong nagapaminaw, sa mga taong naga-attend diha sa iyang pagwali, ang iyang tinguha, mabasa nato sa Mateo 13:9, nagaingon, ang may mga dalunggan sa nga makadungog, kinahanglan siya magpatalinhog. Ang dunay dalunggan nga makadungog, unsay buhaton, kinahanglan nga siya magpatalinhog. Unsa may silbi ng dalunggan kung di ka magpatalinhog? Subusa ang dalunggan nga makadungog sa iyang pulong at upa sa sambingay ni Jesus na siya gyud kinahanglan magpatalinhog. Nga naman, kay nakasabot sila sa gisulti ni Jesus. Sila nahibalo nga siya nagsultis og sambingay. O nangutana sila, nganong musulti ka magsambingay Ginoo? Nganong di man imo diretsohon ang imong pagsulti sa imong kabubuton? Apan ngadtong sa mga wala gyud maminaw, wala magpanumbaling, wala magpakabana sa iyang pulong, nagpasagad lamang. Tungod, gitakpan ng ilang mga dalunggan. Kaya nung panahon na sa Pasko, daghay dalunggan gipantakpan, kaya dili sa buot nga sila hilabtan sa ilang mga kalipay, sa ilang pagpangandam sa Pasko. Dili man ang tinuod nga message ang ilang gilantaw, kundi ang diwa lamang, ang traditional nga
celebration. Managi, the spirit of forgiveness, the spirit of love, the spirit of unity, naagyod na, pero apan di ni mao ang unod ni ining Pasko, may igsoon. So, ang Ginoo sa mga tao nga wa magpakabana ug sa tao nga dunay patalinog, siya may gamit og sambingay aron sa paghagit. Unsa man sambingay may igsoon, mao ang magpupugas. Matthew 13 atong makita nga kadtong wala gyud magpanumbaling sa pulong, atong basahon ang Matthew 13 versikulo 12 ngadto sa 15 nag-ingon, kay siya nga adunay iya paghahatagan og labaw pa og makabaton siya sa kadagaya apan siya nga walay iya pagakuhaan sa bisan unsa nga anaa kaniya. Mao kini ang hinungdan ngano nga magasulti ako kanila pinaagig mga sambingay. Kay bisan tuod sila magatutok, dili man sila makakita. O bisan tuod sila magapaminaw, dili man sila makapati ni makasabot. O diha kanila maayo gayod nga tuman ang propesiya ni Isaias nga nagaingon, manimati kamo apan diligid kamo makasabot. O magatutok o magatutok kamo apan diligid kamo makakita. Kay nahabol ang kasing-kasing ni ining mga tawhana o ang ilang mga dalunggan magalisod sa pagpakabati o ang ilang mga mata gipapiyong nila. Sa kahadlok nga tingali unyag makakita sila pinaagi sa ilang mga mata o makabati sila pinaagi sa ilang mga dalunggan. O makasabot sila pinaagi sa ilang kasing-kasing. O managbalik sila kanako aron ayuhon ko sila. Muna'y problema sa katong wala nagpasagad lamang wa maminaw, dunay sila kikahadlukan nga sila istorbohon sa ilang kinabuhi nga manindot ko malipay. Kini hukom ni sa mga tao nga wa sila mabati ang pulong. Moabot ang espirituhanong kagutmanan sa ilang kinabuhi. Apan bulahan katong mga nakadungog na minaw maayo. Atong basahon sa versikulo 16 ngadto sa 17. Diha lang gyapon sa Mateo 13. Nagingon sa versikulo 6. Apan bulahan kayo ang inyong mga mata kay makakita man kini. O ang inyong mga dalunggan kay makabati man kini. Sapagkat tinuod, mag-iingon ako kaninyo, nga daghan ang mga propeta o mga taong matarong nga mga nangandoy sa pagtanaw unta sa inyong nakita. Apan wala sila niini makita. O sa pagpaminati, unya sa inyong nabatian. Apan wala sila niini makabati. Bulahan katong dunay pandungog may igsoon. So, moabot gali sa imong hunahuna nga, murag wa na kay ganang maminaw. No? Wa kanay gutom sa pulong sa Dios. Hangyo ang Ginoo nga tagaan kag dalunggan nga makadungog. O ikaduha, hangyo ang Ginoo nga hatagan ka og kasing-kasing madinawaton. Kasing-kasing nga madinawaton. Now, dili ra igo ang makadungog nga mga dalunggan, nga igsoon. Dili na igo. Kinahanglan kauyon ang atong kasing-kasing nga madinawaton. Mao kini ang sambingay sa magpupugas. Ato sang basahon lamang ang sambingay sa magpupugas unya tagaan nato kini og obserbasyon. Sa madali, atong basahon Mateo 13 versikulo 18 ngadto 23. Mao kini ang giingon. Nan, patalinhogin ninyo ang sambingay may tungod sa magpupugas. Sa diha nga ang usa ka tawo makabati sa pulong, tanawa makabati sa pulong, may tungod sa ginharian og dili siya musabot niini, ang dautan mutungha og musakmit sa gikasabod diha sayang kasing-kasing. Kini mao ang gikasabod diha sa daplin sa dalan. Kaduha, versikulo 20, og may tungod di adtong gikasabod diha sa kabatuan, kini maong kadtong magapatalinhog. Na ano?
makapati, makapatalinhog sa pulong og diha-diha iya kining dawaton uban sa kalipay. Apan wala siya'y gamot diha sa iyang kaugalingon. Hinoon, mo pabilin siya makadiyot og inig-abot sa kasakit o sa panglutos tungod sa pulong, siya mobiya dayon sa pagtuo. Ikatulo, og bahin ni adtong gikasabod diha sa kasampinitan o tunukan. Kini mao kadto ang makadungog lang gyapon sa pulong apan ang mga kabalaka dinhi sa kalibutan ug ang kalipay tungod sa mga bahandi magalumos sa pulong ug kini dili makapamunga. Bersikulo 23, ikaupat, ug bahin sa gikasabod diha sa maayong yuta, kini mao kadtong makadungog sa pulong o makasabot niini sapagkat tinuod kini siya magapamunga o magapaani sa usa ka higayon, usa ka gatos kapilo og sa lain kan-uman og sa lain katluan. So makita nato ni sambingay sa atong Ginoo, dili igo ang makadungog nga dalunggan. Kinahanglan kauyon ang kasing-kasing nga abli og madiniwaton. Way silbi kung makadungog ka apan sarado ang imong kasing-kasing ug mao ni natabo sa tulo ka klase nga dalan o sa tulo ka klase nga yuta. Sa ato pa tulo ka klase nga kasing-kasing sarado. Pareho silang nakapaminaw, nakadungog, nakapatalinhog sa pulong. Apan sa primero katong naa sa dalan, naminaw sila panway interes. Sarado ang ilang puso. Katong naminaw diha sa bato, nga sa ibabaw sa bato, nainipis nga yuta, dali kayo muturok ang binhi, ang kalipay, very emotional, apan sarado ang ilang kasing-kasing kay batuman. Ang ikatulo, kanang naminaw sa dugayng panahon, naapan naa sa tunokon. Kauban nga mitubo ang kalibutan. Naadiha sa business, no? Sa ilang kagulanan ning kalibutan o kalipay nining materialism, busa ang kasing-kasing nga gitunukan sarado, nalumos, wala makapamunga. Pero dugay siyang panahon, 30 ka tuig, 40 ka tuig na siya nagpaminaw. Apan ang tinuod nga kasing-kasing, gihan lang sa Biblia nga tambok nga kasing-kasing, siya nagapaminaw, siya nagasabot, o siya namunga. Maayo tanaw nato sa Lucas 8:15 ang pagkalarawan ni ini. Nagiingon sa Lucas 8:15, og bahin ni adtong diha sa maayong yuta, maayong kasing-kasing, kini mao kadto sila nga sa ilang pagkadungog sa pulong musagop niini diha sa matinud-anon og maayong kasing-kasing og magapamunga uban sa pailong. So kun wa kay kining kasibot, wa kay gana sa pagpaminaw sa pulong, igsuon kinahanglan gud nga ikaw muhangyo sa Dios nga hatagan kag kasing-kasing nga madinawaton. So unsang klaseng kasing-kasing, unsang klaseng kasing-kasing ang anani mo karon para sa pulong sa Dios? Wa ka bigana? Unya mo angkon ka nga ikaw Kristohanon, wa kay gana sa pulong? Tingalig, wala pagyud ka mabag-o sa imong kasing-kasing. Nganuway way kagutom, way gana. Tingalig dili ka pa Kristohanon og dili gali tingalig nahinukman ka na kay tungod sa imong pagpasagad o go'y paghatag importansya sa balaang pulo sa Dios. Busa ang akong hangyo nimo igsuon paghinulsol og mangayo kag dalunggan nga makadungog og pangayua ang kasing-kasing nga madinawaton. Og ikatulo, hangyo ang Dios nga hatagan kag tinguha nga makatuman. Tinguha nga makatuman. Ato ning iklaro pag larawan sa pulong ni Santiago sa Kapitulo 1, versikulo 21 ngadto 25. Kining dunay tinguha
aron matuman kining nasabtan. Nagaingon na igsoon. Busa luguri ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling og sa naghingapin nga pagkadautan. Og dawatan ninyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Hinuon tumanan ninyo ang pulong og dili kay magpaminawra kamo niini nga sa ingon ginalimbungan kamo sa inyong kaugalingon. Kay kung adunay tawo nga igo rang maminaw sa pulong ug dili mo tuman niini, siya may sama sa usa ka tawo nga nagasudpong diha sa salamin sa iyang naong nga dala pa sa iyang pagkatawo. Kay siya magasudong sa iyang kaugalingon ug unya mulakaw ug diha-diha may kalimot lang dayon unsang pagkadagwaya siya. Apan siya nga nagatutok ngadto sa hingpit nga kasuguan nga nagahatag sa kagawasan ug nagapadayon siya sa pagtutok niini sanglit dili man siya tigpaminawra nga nagakalimot kundi tigbuhat nga magabuhat, siya malipay diha sa iyang pagbuhat. Kinahanglan gyud mga muyo kas Ginoo maghinulsol nga ikaw tagaag dalunggan nga makadungog, tagaag kasing-kasing nga madinawaton ug labi na sa ikatulo nga ikaw tagaag tinguha. Tinguha nga makatuman sa imong nasabtan. So kinahanglan niini aron makuha nimo tinguha, kinahanglan dunay pagpamalandong og dunay pag-andam sa pagtuman. Pagpamamalandong maigsuon sumala pa sa bersikulo 19 ngadto 21 sa atong James chapter 1, nag-iingon dinhi. Sabtan ninyo kini. Hunahunaa pa malandungi, sabtan ninyo kini. Hinigugma nga mga igsuon, kinahanglan nga ang matag usa ka tawo magmaabtik sa pagpaminati. Magmahinay sa pagsulti, magmahinay sa pagkasuko. Ngano man, kasagaran gud kung ikaw anak sa Dios, naagud ang badlong, naagud ang rebuke, kay kinsa may pagarebyugon sa Dios. Ang mga dili magtotoo, ang katong mga taong hinukman sa impierno, dili na, pasagda na sila. Apan ikaw, nga isa ko Kristiyano, nga nagkinabuhi nga daw sama sa mga taong paingon sa impierno, nagyod ang pagbantay, nagyod ang pagsulti mayo, nagyod ang pagbadlong diha, kay tungod anak ka sa Dios. Dili ka angay masuko. Kay mingon sa bersikulo 20 kay ang kasuko sa tao dili mo sangpot ni anang pagkamatarong nga uyon sa Dios. Dili gyud. Busa luguri. Kada bang lugod ka kay tingin tan-aw nimo sa imong braso way buling, apan ko imo nang luguron mong gawas kag kayong buling atong kaugalingon. Kinahanglan we have to examine ourselves whether we are in the true faith. Examinong gyud, then try it, no? Kinahanglan nimo ning imong subukan, imong kinahanglan imo kining tan-aw gyud maayo. Busa luguri ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling og sa nang hinapin nga pagkadautan. Tanawa, naagdo na tanang pagkadautan nato. Og dawatan ninyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Dili kaluwasan, utro kung kaluwas sa imong kalag. Dili, kaluwasan sa imong kalag sa hugaw ning kalibutan. Kinahanglan gyud na ang pagpamalandong. Sabta ang pulong, ang mensahe, sabta ang kasuko nga dili kinahanglan masuko ka, kundi dawaton nimo kay gibadlong ka sa imong amahan. Sabta ang paglugod sa imong buling, sakit yun na og luguro nimo, imong kaugalingon mag-examine at ikaw ang kaugalingon ang mag-prove sa imong kaugalingon. Unya sa imong pagpamalandong, pangandam sa imong kaugalingon nga tumano nimo ang imong natun-an. Bersikulo 22 ngadto 25. Hinuon tumanan ninyo ang pulong og dili kay magpaminaw kamo niini. Nga sa ingon ginalimbungan lamang ninyo ang inyong kaugalingon. Tanawa, naminaw ka sama nitong yuta no sa dalan, yuta nga batuon og yuta nga sa sampinitan. Nakadungog sila apan
Gilimbungan ang ilang kaugalingon. Kay kung adunay, versikulo 23, kay kung adunay tao nga igo rang maminaw sa pulong og dili mo tuman niini, siya may sama sa usa ka tawo nga nagsud-ong diha sa salamin sa iyang kinaungan nga dala pa sa iyang pagkatao. Kay siya magasud-ong sa iyang kaugalingon og unya mulakaw og diha makalimot lang dayon. Kuno sa siyang pagkadagwaya, karaghan ng Kristohanon nagabuhat niini, labi na kinining panahon sa Pasko. Dili man sayop ang Pasko kay tinuod mga miabot gyud ang atong maluluwas. Apan ang pag-celebrate sa Pasko karong panahon na nahimong secularize, kinalibutanon, nahimong commercialize, negosyo na igsuon. Dili na ang tinuod pagdiriwang sa Pasko, celebrating the Christmas. Kung ikaw Kristiyano, nag-celebrate ka sa imong kaluwasan kay Kristo, nahitabo na. Kung ikaw dili paluwas nung mag-celebrate ka, may abot ang manluluwas alang kanimo sa imong mga tanang sala. Aron ikaw dili dito madisgrasya sa kalayo. Celebrate unta. Apan kinahanglan mamalandong ta kung Kristohanon ka na, nga buhata tumana ang imong nasabtan. Ayaw limbongi ang imong kaugalingon, ayaw pagbuta-buta, pabuta-buta, ayaw pagpabungol-bungol, ayaw pagpakalimot na igsuon, ayaw pagpakalimot, inay buhatan nimo, buhaton nimo ang imong nasabtan. So busa, may igsuon. Kung sa may atong nakatunan nining atong pagtulunan. Ha? Kung sa may nakatunan nato. Unsay angayng buhaton kung gigutom ka sa pulong sa Dios, kung bisan pa wa kay gana sa pulong sa Dios, timaan ka na nga ikaw nahinukman o di gali timaan nga ikaw dili Kristohanon. Apan kung gigutom ka kung sa may buhaton, dumuol sa Dios og mga muyo nga ikaw hatagan og dalunggan nga makadungog, nga ikaw hatagan og kasing-kasing nga madinawaton, og ikaw hatagan og tinguha aron makatuman sa imong nasabtan. Hinaot pa, nining Pasko, maigsuon, wa ka magpabilin sa traditional celebration, but on the spiritual truth. Kinanglan maluwas gyud ka sa kagutmanan sa maong espirituhanong butang. Salamat sa atong Ginoo. Salamat Lord nining panahon kining orasa nining daknaa nga imo kaming gipadungog sa imong pulong aron ma-check damo ang among kaugalingon nining occasion, Christmas. Ha man mi mag-celebrate sa traditional ba o sa spiritual? Hinaot pa na mabag-o ang among kasing-kasing na naamang gali kami ni ining commercialized, secularized celebration of Christmas. Kinahanglan yung Lord mo lawong good me, mo pakalaw mi sa espirituhanon nga adto gyud mi diha maghimaya kanimo. The chief end of man is to glorify God and to enjoy Him forever, even in this occasion. Salamat Ginoo nga igo ang among pagselebrar sa maong Christmas. In Jesus' name. Amen.